Nice view kayo dito. Ako ipakita ang view at sareng. Mga taga planetang Earth kung namo diri sa Bangle Bridge, makalimot mo yung pangalan tungod sa ka nindot sa view, nice view tungod kay makita diri ang Usamis, Tanggob, Dipulog ug Molabi. Nindot yun kayo ang kinaiyahan nga gilubuat sa atong labang makakagawom. Kay pag makita sa atong mga mata, mabawasan ang atong mga stress kakapoy sa atong gibati. Kung nakalantaw ka aning maong video sa gyapon nga nakaanhi ka diri tungod kay nakita nimo ang area, ang mapalibot ug unsa gyud sa ka nindot. Kanina nga time sa pag-anhi diri walay kayoy naglaag, mingaw kay palibot, way tawo nga nanganhi. Ang nadiri nga nilang mga nagtrabaho ning kunong karsada diri sa Bangle Bridge, Tanggob City. Siyang bumubuhay sa puso ko.